Kasamtangang dili paagian ug mga dagkong truck ang mananga bridge sa Tabunok, Talisay City habig sa southbound. Atong sayran ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Kining signage sa usa ka travel advisory nga makita sa Center Island sa Bukana sa Mananga Bridge ang gipahimutang sa DPWH nitong Abril 9 sa buntag pa. Pagpahibalo sa mga light vehicles lang sama sa passenger buses paubos ang mamahimong makaagi sa Taytayan nga padung sa Southern Cebu. Samtang ang mga truck adto na moagi sa Cebu South Coastal Road hangtod nga mapaubos na sa retrofitting ang Mananga Bridge. Adunay bahin sa Mananga Bridge diin mikang-a ang railing o sidewalk sa Taytayan kay dipiktoso na ang bearing pad sa seksyon niini o nahilis na og ilisanan. Kay ngano kung kuyalo siya engineer. Basin og mas makuan to ang bearing pad na madaot na gyud siya maayo. Kung madaot siya maapektahan tong diri na makuan na gyud siya ang iyang discrepancy sa iyang elevation modako man. So atong i-advise nga only these light vehicles kay naman siya difference mga 1 inch siguro na. Matod ni Molina nga magpatabang sila sa City Toda alang sa pagiya sa mahimong agianan sa mga dagkong truck. Tag budget na lang i-appeal na magud nato tanan and then ang mga girders ato na lang dayon sa nang ikuan dili nang bearing pad na lang no. Kung ato na lang we requested 30 million kay para usa na lang dayon ka kuan tanan. Gipa sa liga ni Molina ang mga opisyal sa dakbayan sa Talisay atol sa ilang tigom kagahapon nga pabiling lig-on ang Taytayan sa Mananga. Gilagway ni Molina nga ang bearing pad mao ang guma nga gibutang sa tunga aron dili direktang modapat ang Taytayan sa pundasyon sa tulay. Gibutang kini aron kung adunay paglihok sa yuta dili dali nga maguba ang Taytayan. Gitataw nga ang pundasyon sa Taytayan wala maunsa og pabilin kini nga lig-on. Oban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.